Pod, painon sa inyong tapat. Dili pwede matulog sa homily ni Bishop. Una sa tanan, ang akong pagkasalamat sa atong pura-parabo, Father Johnny Atitio, sa iyang parochial vicar, Father Judusio Mendoza, sa atong PPC, Parish Finance Council, sa tanan, digri sa inyong parokya, ang akong pagpasalamat sa imbitasyon na magselebrar sa Santa Misa, magsaulog sa Santos na Misa, sa unang adlaw kang atong Misa Aguinaldo. Karon mao ang unang misa sa Aguinaldo nga atong gihalad agi pasidumog sa mahal nga Birhen Maria. Kini siyang kaadlaw mao ang atong paagi sa pag-uban kang Maria atong inahan nga nagdala kang Jesus sa iyang sabakan sulod sa siyang kabulan. Atong ihalad ang atong pagsakripisyo ug pag-ampo diha sa paghulat sa pagkatawo sa atong Ginoong Jesucristo ug sa iyang ikaduhang pag-anhi. Karon usab ang selebrasyon sa National Youth Day ug nag-ampo kita sa espesyal nga paagi alang sa tanang batan-on nga unta kanunay nilang makita ang Ginoo nga nagliho pinaagi sa adlaw-adlaw nga mga panghitabo sa ilang kinabuhi ug mutubag nga mapasalamaton sa iyang tawag. Sa Ebanghelyo karong buntaga, si Jesus naghisgot kang Juan Bautista isip usa ka suga nga nagdan-ag ug nagasiglang aron paghatag sa iyang pagpamatuod sa kamatuoran. Si Jesus mao ang kahayag ug si Juan usa ka lampara. Si Jesus mao ang kamatuoran ug si Juan nagsaksi sa kamatuoran. Si Jesus mao ang pulong ug si Juan mao ang tingog. Si Jesus mao ang pamanhunon ug si Juan mao ang higala sa pamanhunon. Si Juan may dakong kalabutan sa pagkatawo ni Jesus. Itaw sa adunay tawag nga mahimong may kalabutan kang Jesus. Kung si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan, gitawag usab kita nga mahimong makasilaw nga lampara nga nagpamatuod sa kahayag sa kang Juan Bautista. Si Jesus mao ang atong kahayag ug kinahanglan nato ang Ginoo aron kanunay natong makita ang maayo ug makapahimuot sa atubangan sa Dios. Sa ato karong panahon, ang impormasyon na himong epektibo ug paspas kaayo pinaagi sa social media sama sa Instagram, TikTok, YouTube, ug daghan pang ubang plataporma. Apan kini usab nagmugna sa peke nga balita o fake news nga maoy hinungdan sa kalibog ug baka sa atong kaliwala. Kung si Jesus mao ang kamatuoran, gitawag kita sa pagmamatuod sa iyang kamatuoran, pinaagi sa tanan nga atong gisulti ug gibuhat. Kinahanglan kita mahimong mga saksi sa kamatuoran aron atong mapugnang ang mga dili matinud-anon ug ang mga baka. Kinahanglan natong paningkamutan pag-ayo ang pagpangita sa kamatuoran ug ipahibalo kini bisan pa kun kini nagpasabot nga kita pagabasulon ug isalikway. Dili kita angayang mahadlok kay kanunay man nga masuporta kanato ang Dios. Si Jesus mao ang pulong atong pulong pinaagi sa atong kinabuhi sa samang paagi nga gipahibalo ni Juan Bautista ang pag-abot sa Ginoo. Kung si Jesus ang pamanhunon,
kita ang mga higala sa pamanhunon nga gitawag sa pagpuyo, isip iyang mga higala pinaagi sa paghigugma sa usag-usa sama sa iyang paghigugma kanato. Bisan nga ipatay si Juan sa wala pa mahuman si Jesus sa iyang publikong pangpangalagad, si Juan ang pabilin nga inspirasyon kanato. Samtang kita nagtinguha nga mahimong mas hingpit nga mga tinun-an sa Ginoo. Kay mga binunyagan man kita, adunay kita'y dakong dawag kang sawan. Siya mao ang atong modelo sa pagpangandam sa pag-abot ni Jesus, pinaagi sa atong kinatibuk ang pagkatawo, isip mga sumusunod ni Jesus. Hinaot kining selebrasyon, magdala kanato ngadto sa mga dako pa mga pagpasalamat sa kahayag nga gikan sa Ginoo nga nagiya ug nagmando kanato ngadto sa mas lunhaw nga mga kasagputan. May mayaon nga Birhen Maria among inahan, tabangi kami sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo alang kanatong tanan. Amen. Palinog magtindog. Nabuhi kita sa kaluoy sa Dios, busa ipadangag natong adto kaniya atong panghinanglan diha sa pag-ingon. Ginoo, nagpaabot kami. Ginoo, nagpaabot kami. Nga ang mga namunuan sa simbahan, ilabi na sa atong Santo Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo Ronald Anthony Timoner, sa atong mga kamadrihan, mga kaparian, Father atong Kuraparoko, Father Juni Atetio, o Father Teodisio Mendoza, o sa tanang mga kaparian na mamahimong instrumento sa presensya sa gugma sa Dios ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagpaabot kami. Nga ang tanang matuohon, magmakanunayon diha sa pagbuhat ug maayo sa matag usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagpaabot kami.